may buntag sa tanan. Maayog yun nga buntag ang ita magpasalamat kay gihatagan ta sa Ginoo lain na pud nga buntag. O ang ita magpasalamat kay nakamata pa ta. Amen. Ang atong ebanghelyo mga igsoon nagahisgot kini sa pagbulag sa usa ka asawa o sa bana. Ang mga parasiyo nagpitik kang Ginoong Hesukristo pinaagi pangutana mahitungod sa pakigbulag. Pero si Ginoong Hesukristo nagasulti nga sukad sa sinugdan wala gyud nang divorce o pakigbulag sa asawa. Gihimo lang gitugutan lang ni tungod sa atong kagahig ulo kay mangita lutsanan at pa lutsanan. Pero di sa atong ebanghelyo mga igsoon nagahisgot kini sa bana ug asawa. Atong makita diri sa kapitulo 19 versikulo 17 ang mga parasiyo nangutana kaniya kun mao kana kinsa ra may mga igsoon diri sa 4 day. Si Jesus mitubag kanila, kamu Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa niining bahin sa kasulatan nga sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babayi ug ingon siya tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug mugtipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kundili usa na lamang. Tungod niini kinahanglan dili bulagon sa tao ang hiusa sa Dios. Mga igsoon, ang Ginoong Hesukristo ato sa magtiayon kung kita gikasal na mahimo na kitang ang asawa ug bana mahimo ng busa dili na sila duha, dili na ang magtiayon duha. Sa mga igsoon kung ang kung pananglitan ang asawa magdesisyon unya dili uyon ang bana, di gina pwede mga igsoon. Kinahanglan nga magdesisyon mo kamo gyang duha. Kay kung naipalpak sa desisyon sa asawa, siya rin nagdesisyon, ang bana mo, imo man ang desisyon, di mo na ako. Busa, kinahanglan yun mga igsoon, sa tanan yung buhaton sa mag-asawa, kinahanglan nga inyong kining desisyonan kamong duha. Kay nagaingon diri nga kamong duha nahimong usa. Kung kita nahiusa na diha kang Ginoong Hesukristo. Kung ang asawa magpakaulaw, ang ambana sad maulawan, busa kinahanglan yun nga ang imong pagabuhaton hunaw-hunaon nimo nga dili kay ikaw ra, kun dili na kay bana, barbisa na kay asawa, kinahanglan nga magkauyon gyud kamo sa inyong pagabuhaton unsa man mga butang nga inyong desisyonan. Kinahanglan nga kamo gyung duha. Kay moabot ang panahon mga igsoon nga kung ang inyong mag-asawa na mosulod na ang bulanon, iya aho-aho. Iya man na ako ni, imura na ako ni. Di gyud na pwede mga igsoon. Kay mulungtad yun na sa pagbulag. Magkabulag yun kung dili kamo magkauyon
sa usaman inyong desisyonan nga mga butang. Mao na hinungdan sa pagbulag usa kinahanglan yon mga igsoon nga ang matag pamilya magsinabtanay unsa man ang mga butang, unsa man mga angay nga desisyonan, kinahanglan yun kamong duha nga magdesisyon ni ana kay aron walay pagbasol nga moabot ini mo nanay mga problema. Unsa man ang mga igsoon kung ang banag asawa magbulag, ang magsaper niini ang mga anak. Nga naman, kay wala na mo giya kanila kung wala na bana, wala na lang papa. Mo nang daghan sa mga batanon nga misulod na lang sa mga bisyo tungod sa panag-away sa mag-asawa. Usa, kinahanglan yung kita nga mga Kristohanon, isip usa ka pamilya gamay nga simbahan, kinahanglan yun ta nga kita yun nguna makita sa atong pamilya nga wala magkatibulag kay unsa gani ang makita sa mga tao sa atong pag kinabuhi ilagi ng himuong sumsuman usa katong musluray sa pag mag-asawa, mga batanon, kinahanglan nga inyong sutaon una unsa ang kinaya sa inyong higugma, labi na ang mga babae. Tan-aw ninyo kay pag-abot sa panahon kung kamo makasal na di na gyud pwede na iluwa nimo. Kung sa kuan pa dili kada kanon nga kung mapasok ka iluwa. Di na gyud na pwede mga igsoon kung kamo nakasal na. Mayon na pagtipo na pag na gisumbag sa bana mayon sus may pangbanaha ka guwa ka na dayon na. Sao man nga dali-dali ang pagminyo wa pagani pag mo pag-ila pagminyo na ta di wa pa masuta ang ilang mga kinaiya sa digid pwede ang magminyo nga magdali-dali mga igsoon. Kinahanglan ni panahon kay aron dili ta mapakyas sa atong mga tinguha kay kung kita magdali-dali diha gyud ta magkamali. Sa padayon ta mga igsoon diri sa atong ebanghelyo gaingon diri sa Kapitulo 7, ang mga parasiyo ng tana kaniya, mo kana nganong nagtugot man si Moises nga makabulag ang bana sa iyang asawa human siya musulat sa pahibalo sa pakigbulag kaniya. Si Jesus mitubag, mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay mga gahi man kamog ulo. Apan dili gayud kini muo ang sinugdan. Busa sultihan ko kamo nga bisan kinsa nga mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya nakapanapaw kun siya maminyog lain. Mga igsoon kung atong bulagan atong asawa unya kita maminyog lain atong ilisdan kay di na natamo angay. Klaro kay diri mga igsoon nga kita nakapanapaw. Kanang pagpanapaw sala, di ba? Sala ang pagpanapaw. Busa nakasala ta mga igsoon, busa bantayan gyud nato kana mga igsoon nga kung kita mga asawa o kita nanay asawa kanahanglan nga ang mga problema dili nato dagkoon. Kung ang asawa nasuko ang bana pun magpaubos kay aron walay gubot nga mahimo. Ako bitaw mga igsoon kung akong asawa suko kayo sige bagulbol
adi na ni matumpangan lakwan na ni mo paglakaw, diba unsa may ang mura sa buang dito di mohonong gina. Pag abot sa isa ka oras baliki di na maayo nang di na kayo init ang ulo, di way samok ka mahimo. Pero kung suko kay mong asawa, suko ko ka, gobot ang may tabo, wa gyud mahimo nga kalinaw ni ana sa mga igsoon. Kinahanglan nga magkinabuhi ta nga uyon diri sa kabubuton sa Dios. Kay nagaingon sa nga nagtugot si Moises tungod sa atong kagahig ulo. Mga gahi tag ulo, gusto tag mangitag laing putahe siguro. Ana gitugutan ni Moises, pero si Ginoong Jesucristo nagdeklara gyud nga wala gikan ang sinugdan hantud sa katapusan. Mao ra gyud na mga igsoon. Ug atong basahon ang Lucas kapitulo 16 versikulo 18 mga igsoon. Nagaingon dire, kinsa kadtong mubulag sa iyang asawa ug mga sawag lain makapanapaw, ug ang mga sawa sa babayi nga gibulagan sa iyang bana nakapanapaw usab. So wa gay lusot mga igsoon kung kamo magtiayon nagbulag nya nagminyo mo lain, puro gyud kamo nakapanapaw. Klaro kayo mga igsoon nga kung kinsa katong bulag sa iyang asawa ug minyog lain nakapanapaw, ug kinsa katong mga sawa sa babae nga gibulagan na napaw. Bantayan nato na mga igsoon basig kita maminyo ug minyo daan nga kasado. Luoy kay ta, nakapanapaw gyapon ta, nakasala gihapon kita. Busa kinahanglan yun nga ang kaminyoon naagyoy pag naay panahon nga iyang sutaon kung kini makaayo sa umabot nga panahon. Maminaw ta sa tambag, kung kita tambagan sa atong mga ginikanan, maminaw sad ta unya atong sutaon kung angayan ba og dili. Kay kita ra unya, kamura unya magbasol kung moabot na, kung kamo magminyo unya di mo magkasinabot. Ang atong mga anak mo'y luoy kayo mga igsoon kung moabot sa punto nga magbulag ang magtiayon. Busa kinahanglan yun kay daghan na karon ang mga magtiayon nga nagbulag, unsay epekto sa ilang mga anak. Naghimo og di maayo, nagdrugs tungod sa problema sa ilang mga ginikanan. Sa mga igsoon, kinahanglan nga kita mga Kristohanon dili moabot na nga punto kay kita ana ay Dios nga nag-uban kanato ug nagiya kanato sa tanang panahon. Mga nato ebanghelyo alihog manindog